In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 coronavirus disease that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this pandemic. We pray for those afflicted, may they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. Saint Raphael, Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
lalog ang kampana alang sa atong patron. Señor Santo Niño sa Sugbo, atong Diyos o Ginoo. Viva Santo Niño, Pit Señor, Viva Santo Niño, Pit Señor, Viva Santo Niño, Pit Señor, Viva Santo Niño, Pit Señor. Nining Santos nga misa, mag-ampo kita alang sa dali nga pagtapos sa pandemya nga dala sa kagaw nga corona nga nagsakit sa kalibutan. Nga atong Ginoo ug Amahan, moayo sa mga nasakit, muligon sa mga nag-alima kanila, muhatag og kalampusan nga to kanila nga naghago sa pagpuon niining kadaot. Mutabang kanatong tanan sa pagkamakanunayon sa pagtuo ug magdala sa iyang gingharian sa langit ang tanang mipanaw tungod niining pandemya. Ato usab hinumduman ang makatuyuan o petisyon sa tanang pilgrims o debotos ni Señor Santo Niño. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo o ang gugma sa Dios o ang paraghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon, nga nakalapas akong dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloyan wata kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, aron pagsangyaw sa labing dakong himaya sa imong ngalan, imong gihatag sa imong simbahan si San Ignacio, itugot nga samtang magigbisog kami dinhi sa yuta, pinaagi sa iyang panabang o pagsunod sa iyang panag-ingnan, mahimo unta kaming takos nga purong-purungan o bankaniya diha sa langit. Kinayamong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Wala madugay sa dihang naghari na si Huda, na sa Huda si Joaquim, nga anak ni Josias, giingnan ako sa Ginoo. Tindog dito sa hawanan sa templo, o gisulti ang tanang ipasulti ko kanimo, ngadto sa mga tao nga gikan sa kalungsuran sa Huda, nga muadto sa templo aron pagsimba. Ayo gayud sa ilo e bisag usa lang kabutang, basin pag mupatalinghog sila,
ug biyaan nila ang daotan nilang pagkinabuhi. Kung buhato nila kini, dili ko ipadayon pagpahamtang ang katalagman nga nahuna-hunaan kong buhaton kanila tungod sa ilang pagkadaotan. Gisugo ako sa Ginoo sa pag-ingon ngadto sa katawhan. Ako ang Ginoo, nag-ingon na kinahanglan sundon ninyo ako, pinaagi sa pagtamod sa mga pagtulunan nga gihatag ko kaninyo. Kinahanglan nga patalinghugan ninyo ang mga pulong sa akong mga sinugo nga mga propeta nga gipunayan kog paanha kaninyo. Apan wala gayud kamumutuman sa gisulti nila. Kun dili ninyo buhaton kining mga butanga, buhaton ko ngadto niining temploha ang nahitabo sa Silo. Unya ang ngalan niining Shudara gamiton sa tanang nasod sa kalibutan silbing o sa katunglo. Nakadungog ang mga pari, ang mga propeta, ug ang tanang tawo kang Jeremias nga nagsulti niining tanan didto sa templo. Ug sa pagkahuman gayud niya agsulti sa tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya, ginakop siya sa mga pari, sa mga propeta, ug sa katawhan. Ug naninggit sila sa pag-ingon, angay kang patyon tungod niini. Nganong nag-ingon ka man sa ngalan sa Ginoo, nga kining temploha mahisama sa Silo, o gunubon kining Shudara, o walay bisan usa nga makaikyas. Gipunsisukan sa katawhan sa Jeremias, dibto sulod sa templo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Labaw kadaghan kay sa mga buhok sa akong ulo, sila nga nagdumot kanako sa walay hinungdan. Labaw ra kaayo kay sa akong kusog sila, nga sa walay katarungan akong mga kaaway. Kinahanglan bang iuli ko kadtong wala nako hilabti? Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Sanglit tungod kanimo giantos ko ang insulto ug ang kaulawan nagaloko sa akong nawong. Nahimo ako nga usa ka sinalikway sa akong mga kaigsuonan o sa kalangyaw alang sa mga anak sa akong inahan tungod kay ang kasilag sa imong balay nagaot-ot kanako ug ang mga insulto kanila nga nangulipas kanako natingob diri kanako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Apan nagampo ako kanimo, o Ginoo, alang sa panahon sa imong kaluoy, o Dios. Sa imong dakong kaayo, tubaga ako, sa imong walay hunong nga panabang. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Daiga ninyo ang Ginoo, isang yaw ang iyang mga buhat. Aleluya, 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 aleluya. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mipauli sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya dito sa ilang sinaguga o natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana, nanguta na sila. Ug unsa may kasulti nato bahin sa iyang mga milagro? Dili ba siya mauman ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? O ang iyang mga igsuon sila si Santiago, si Jose, si Simon, o si Judas? Dili ba aniya man magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babay? Diin man niya kuha akining tanan. Tungod niini, gisalikway nila siya. Og mingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin,
gawas sa lungsod ngayong gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa, wala siya mohimog daghang milagro dito, kay wala man sila'y pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni ikaw, Kristo. Mayong hapon na usap kaninong tanan mga igsoon. So manghinaot kami nga anaka mo sa maayo nga panglawas. Karong adlawa, nadawat nato ang balita nga ang Cebu City ubos na sa GCQ, ang kahimtang General Community Quarantine. So dili po ni siya nagpasabot nga gumikan kay GCQ na ang mga taga-syudad sa Sugbo magpasaya-saya na, no, sa paggawas-gawas sa balay. Kay bisan kapila pa mag-GCQ, mag-MGCQ, pero ang COVID anaagihapon magpabilin. So kinahanglan nga, magbantay ta kanunay. Gipahimangnuan kita kanunay nga social distancing og unya pagsuota og mask kanunay. So sugod karong Domingo pohon ang basilika o ang misa dinhi sa basilika dili na dinhi sa chapel adto na sa pilgrim center. So siguro diha, no, ang mga ribotos ni Senor Santo Niño nga sa dugay ng panahon nagimingaw sa pagbisita sa balay sa balaang bata. So naa na mo'y kagayunan nga makabisita. Naami gipa butang diha, mga announcement, mga protocols, mga lagda, nga angayan natong sundon sa atuang pagsulod din sa basilika. Siguro nining takna, sulod sa pila ka semana, ako gyud pasalamatan si Father Rick, no, nga siya gyud maoy taga tugtog nato sa panahon ni ining misa nga perting laaya, no, kay imagine tulo ra mi kanunay kabuk din eh, matag Biyernes, no? Uban usab ni Ma'am Sheila, daghan kayong salamat nila. Anyway, mga kaigsunan ko, niining panahon nga naka-quarantine paghihapon kita, daghan kaayo kita og nakita o nabasahan diha sa social media may tungod ni ining epekto sa COVID-19. Para sa uban, na ay mabasa nato dito nga para kanila nakahatag kini og kaayuhan gumikan kay diha sa ilang kasinatian. Ang ilang pamilya nga sa dugay ng panahon wala nag-uban, nakahiusa na. Nagdunga na sila kaon, niya, nagdunga na sila og ampo, nagdunga na sila og simba, bisan virtual. Niya, nag-istoryahay na. Naasay sa lain sa nga bahin, ang kalibutan nakaginhawa. Gumikan kay daghang mga sakyanan nga wala ni dagan niya itong panahon na niya ang mga pabrika usab, no? Daghan usab mga pabrika nga nagsigi og buga og aso niya, nahunong sad sa makadiyot. So, og uban pa, no? Siguro, kamo, kung unsay inyuhang maayong kasinatian so, niining quarantine. Naasay uban nga, miingon nga, dili sad maayo ang epekto niini. Gumikan kay ang uban, naglisod sa ilang panginabuhian, nawad-an og trabaho. Ang ekonomiya nabagsak, niya ang negosyo nasarado og uban pa, no, niya para pud sa uban nga naigo in taon ni ining sakita, kay kining sakita wa gyud gipili, no, bisan kinsa, pero kung maigo ka na ay either ma-hospital ka or masulod ka sa garapon, no. So mao nga mapud ay dili maayo nining maong epekto sa COVID. Pero diha sa atong mabasa sa social media,
Depende na nimo kung unsay angayan nimong tuuhan sa mga balita. Kung unsa ang tinuod. Makaigsunan ko, sa una usab nato nga pagbasa, ang mga tao, bisan gani ang mga kadakuan sa kaparian, nga nakadungog kung unsa ang gisangyaw o gibalita ni Propeta Jeremias, diha sa iyang pagsangyaw mahitungod sa pulong sa Ginoo. Bisan tuod, adunay kamatuuran ang gitudlo ni Propeta Jeremias, pero sila, adunay lain nga huna-huna. Sigun sa atong nadungog, padakop o nakuna-huna sila nga ilaha pagani nga patyon. Bisan tuod, naay mituo sila nga naay Ginoo, pero nikalit lang o kausab, gumikan kay wala sila mutuo sa tao nga nagsangyaw sa pulong sa Dios. Mao nga makita nato diha sa kinabuhi ni Propeta Jeremias, lisod ang iyahang pagka magsasangyaw kay dili tanang tao mudawat sa pagtulunan sa Ginoo. Sa Ebanghelyo usab, dili kita makuratan niini kung ingon ani usab ang nahita, kung ingon ato ang nahitabo kang Propeta Jeremias, gumikan kay sa Ebanghelyo nga atong nadungog karon, ang atong Ginoo, si Jesus mismo, siya nakasulay nga wala dawata ug kinsa ang mga tawo nga wala mudawat kaniya, ang iyang kaugalingon nga tagilungsod. Diha sa iyang pagsangyaw mahitungod sa pulong sa iya, sa Dios, no? Sa Dios nga amahan. Ang mga tawo nga nakabati niini, dili maoy gihatagan nila og atensyon ang iyang giwali, ang iyang gisangyaw, kundili ang iyang pagkatawo. Gihukman nila si Jesus base sa ilahang nakita kung kinsa siya. Gihukman nila siya kung kinsa ang iyang ginikanan o kinsa ang iyang kaliwatan. Pero wa nila tagay og bili ang mga pulong nga iyang giwali. Bisan pa man niini, o ato yung na-sense o nabatyagan nato, na-feel nato nga nasubo si Kristo. May hinungdan nga wa siya muhimo og mga katingalahan nga butang sa iyang kaugalingon nga lungsod, gumikan kay niini wa pagdawat nila kaniya. Pero wala kini nagpasabot nga ang gugma sa tuang Ginoo nahanaw usab. Ang tao nga kita, no? Usahay baya naminaw ta sa pagtulunan ni Kristo, nakadungog ta, karong panahon na daghan siguro kayong misa o novena, mga rosaryo ang ato ang naapilan aron maduol ta sa Ginoo. Pero ang tinuod usab, dili tanan nga nakasinati sa presensya sa Ginoo, adunay gugma sa tinuoray. Dili tanan nga nakadungog nga maghigugma ay, magrespeto ay, nga dunay pagrespeto sa usag-usa o gani pagrespeto sa Dios mismo. Bisan mao kini ang gibuhat sa tao, pero ang Ginoo way paglubad ang iyang paghigugma sa matag usa kanato, gumikan kay kita iyang giisip nga iyahang mga anak. Mabitaw nga ni adtong mga miaging adlaw kung atong hinumduman ang Ebanghelyo gyud nga ato ang nadungog mahitungod sa gingharian sa langit. Gipakita kun unsa ang gugma sa Ginoo nga sa usa ka komunidad ang daotan ug ang maayo nagdungan sa pagpuyo, pero gitugutan ni sa Ginoo nga mabuhi silang duha. Gumikan kay ang Ginoo matag-adlaw naghatag og tsansa
sa mga bati o kinaiya, sa mga dili maayong tao, sa pagbag-o sa ilang kinabuhi. Ingon ni ini, ang gugma sa Ginoo, ang kaayo o gugma sa Ginoo, maubaya kini ang gisangyaw o gipuy-an ni Kristo. Sa atong kabahin baya pod mga kaigsunan ko, bisan tuod og ato kining nadungog og nasinati sa kinaiya nga gipakita ni Kristo, isip iyang mga sumusunod, usahay may sama kita ni atong mga tao nga nakadungog sa mensahe o sa pagtulunan sa Dios nga amahan, pero usahay sama kita kanila, dili nato kinidawaton atong isalikway usab ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Hinaot unta nga nauntay kabag-uhan nga mahitabo sa ato ang kinabuhi matag adlaw, nga sama unta kang Kristo, kay bawo unta kita musangyaw kun unsa ang tinuod. Mao man gisangyaw ni Kristo ang pagsulti sa kamatuoran. Usahay manggod sa ato ang kabahin, siguro ang mga estudyante nga naminaw karon, kung makakita mo nga ang inyuhang kauban ng opya, usahay di lang ninyo na badlungon, kay nahadlok mo nga awayon mo. Mga maestrasad o maestro nga wala magtudlo og maayo ang mga bata, ang mga estudyante, malipay pod kay bahala na sila si ma'am, bahala na sila sir, mas okay noon nga magbanzing-banzing rami, dili mabadlungon. Ang ubansad sa sulod sa trabahoan, kanang pasagdan ra mo sa inyuhang amo, mao na inyuhang gusto, pero kung badlungon gani mo, naay sayop nga mabuhat, masuko dayon mo, himuon dayon daotan, no, ang inyuhang mga amo. Pero mga kaigsunan ko, ang punto nako mao nga unsa magyud ang tinuod, kinahanglan mao kanay atong ipatigbabaw, mao'y atong isangyaw, mao'y ato ang ipakita na dili ka ng kahadlok nga awayon ta, kontrahan ta, kung musulti kita sa kamatuoran. Mao kanay tinuod nga propeta. Ang matag-usa ka nato, diha sa tuang bunyag, nakadawat ni ining maong gasa sa pagkapropeta. Hinaut unta nga sa ato usab nga kinabuhi karon, naaunta kining kinaiya sa pagkamatinud-anon. Hinumduman nato, makaigsunan ko, nga ang Ginoo bisan unsa niya kamaayo, pero andam gyapon siya musilot ngadto sa mga tao nga walay pagbag-o, walay pagkinolsol. Hinaut unta, pamalandungan nato sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi karon. Isip naa kitay hiyas sa pagkapropeta nga mosulti gyud unta sa tinuod sa panahon nga wa kini nato mahimo. Mangayo kita o kapasayloan sa tuang Dios nga amahan. Nining takna unta, mapamalandungan nato nga ang sayop nga tuang gihimo nga insakto, dili na unta kini maotro. Kay kadaghanan baya ka nato, kung unsa ang sayop, basta para ka nato, dili ta ganahan ani, nga mao gini ato ang mapuy-an, nga himuon ginato ng insakto, pero timan-an nato, nga bisan kanus-a, sa mata sa Dios, ang sayop, magpabiling sayop. Walay sayop na mahimong tinuod sa mata sa Dios. Sa mata sa tao, pwede. Pero ang Dios, dili ka na mo'y insakto para kaniya. Og maunta ka na'y angay na itong puy-an, kana nga kamatuoran.
ang atuang santos o santo nga gisaulog karong adlaw ni ang kapistahan si San Ignacio, human siya nasamad sa cannonball nga may nakaigo kaniya o sa siya kasundalo ang iyang gibuhat, quarantine pod siya, nagpuyo sa ilahang balay samtang nagpaayo siya sa iyang samad, nagbasa siya sa Bible, iyahang gipamalandungan pag-ayo ang mga pulong sa Ginoo og nibasa usab siya sa kinabuhi sa mga santos og iya kining gipuy-an og gumikan sa mga maayong pagtulunan nga iyahang nakuha. Mausab kini ang hinungdan sa iyahang pagkakabig na himong sa kapari, himong o sa kasanto. Maghatag unta kini kanato o kahigayunan nga bisan tuod matag-adlaw aduna kitay mga problema gisagubang pero dili kini may hinungdan nga mubuhat kita og daotan aron masulbad ta sa tuang mga problema kun dili magbuhat kita og maayo aron ubanan kita sa Ginoo. Hinaot pa unta og niining adlaw nga Biyernes din kita nakatigom niining santos nga misa ato ang pangayoon kang Senyor Santo Niño nga sa tanang panahon nga wa nato matuman ang ato ang pagsunod sa ihang tawag ka nato, mangayo kita niya o kapasayloan. Senyor Santo Niño, tabangi kami. Palihog manindog. Makapahimot unta kanimo Ginoong Dios ang mga halad nga among gipahinungod kanimo nining pangili ni San Ignacio ug itugot nga magsantos unta kanimo sa tinuoray ang labing balaan nga Eucharistia din imong gitukod ang tuburan sa tanang kasantos. Muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang binunyagan sa tibuok kalibutan, nga magmasaligon siya sa Dios sa tanang panahon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga musalig kita sa atong magbubuhat, ug mudangop kita kaniya nga masaligon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang katuyuan ug pagampo sa mga pilgrims ug debotos ni Señor Santo Niño, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalinaw sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-amuma ug nag-atiman sa mga masakiton, tagai sila og kusog sa paglahutay sa ilang pagserbisyo sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga tao nga nagpabilin sa tagsa-tagsa nila nga mga panimalay, nga unta magmadasigon sila diha sa kalipay ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga tao nga gitagaan og gahom sa pagdesisyon sa tanang lebel sa katilingban, matagaan unta sila sa saktong kaalam diha sa ilang panerbisyo sa komunidad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot Obispo, nga mabayo na sa kadungganan sa altar,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga mihalin na, nga makadangat na sila sa bangkete sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Ginoong Diyos namo, itugot nga higugmaon ka namo sa tibuok kasing-kasing, o higugmaon namo ang tanang tao sama sa iyong paghigugma kanila. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Igsuon pagampo kamo haron ang ako ang inyong sakripisyo dawat unta sa Dios amahan magagagahom sa tanan dawat unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapustanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan tungod sa mga gasa nga langit nun ihatag kanamo Ginoo nga makalagad unta kami kanimo sa hingpit nga kagawasan aron ang mga halad nga among gidala sa pangilin ni San Ignacio makatambal o makadangat ka na mo nganha sa himaya. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit. Kay imong gitukod gitugot nga magsadi ang simbahan diha sa piyesta ni San Ignacio. Sa ingon nga imo kaming giligon pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ugbo sa uban sa mga panon sa mga anghel o mga santos, nagadayag kami sa imong kahalang dun sa walay hunong nga pag-ingon. Sa kita sa
sa Ginoo. O sana sa kaitasan. Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong atanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka na mo. Pinaagi sa imunggos o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos kang San Ignacio nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagin ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihataganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, alleluia, amen. Karon magampo kita ngadto sa amahan ug atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa'yo
nanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawang upasay luwa kami sa among mga sala. Maingon nga kami sa'y do sa mga nakasala ka na mo, huwag dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunuan uwa sa kami mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kay imo mananging hari an ang gahu ang himaya, hangtod sa kahangturan, amen, amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, fundili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw, kahiyosa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Ipakita ta ang paginigsuonay. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili pa nga magkalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban ka na ko, o hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. Ang gasa sa pagdai Ginoo nga mapasalamaton namong gihalad tungod kang San Ignacio. Magdala unta kanamo nganha sa walay hunong nga pagdaig sa imong kaharianon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Makanunayong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari o ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga tingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagroso. Dinhiniining mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug sud-ong nga kining mga kabus nga makalag. Nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaatman. Tudloy kami pinaagi sa imong kamaturan. Lipaya kami sa imong kanumo. Panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlawa sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit, aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magbadasigon kami alang sa kayuhan sa among isig katawo, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaagko, pagbiha sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himuwa kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailobon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloy kami hinigugmang Santo Niño, sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo,
maghigugma kanimo o mag-alagad kanimo dinhi sa yuta. Aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala na pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo nga to kang Senyor Santo ninyo. Sa tanang makinahanglan nga muduol kami kanimo uban sa mapaobsanong pagsalig. O Santo ninyo, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. O Santo ninyo, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo ninyo, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug ilauman. O Santo ninyo, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo ninyo, tabangi kami. Kun ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo ninyo, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumungag gugma ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo ninyo, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo ninyo, tabangi kami. Kun kami masakit og ang among ulo og mga kamot dili na makabuhat o kami maginusara. O Santo ninyo, tabangi kami. Kun bation kami sa kasuko og ang among krus makapapungot kanamo. O Santo ninyo, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga pakisukamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo ninyo, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo ninyo, nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami magigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, o gandili gayud kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himuha o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gyud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Hesus Kristo nga among Ginoo. Amen. Katapos ang pag-ampo. O milagroso nga santo ninyo, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan. Huwag nangamuyo kami kanimo, nga tanawon mo nga maluloyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuang ang among mga pag-ampo, magatandog unta sa imong malumunga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy, o ihatag ka namo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri kanamo ang tanang kagulaanan o kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamati ang among mga pag-ampo, o ipadala kanamo ang kalipay o hinabang, aron kami magdaig kanimo, uban sa Amahan o sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. O manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Senior! Viva Pit Senior! Kanamo maluoy kaunta nga kanimo nang ilaba. Kanamo maluoy kaunta nga ka